Ano suni? Ay. Oh. Okay. Niyami karon dire sa Kuasa dyan. sapa sa Bagua Playa. Makita ang sapa nga murag dili sapa, murag gatas. Pero among kuha di ara. Among kuha di ara. Dili kuasa. Ay, nagtikan ba? Ay, Kuasa ba? nagtikan Dari sa na. butang ba kay aron baliha ka init kayo. Bali lagi na tala. Ay maglalis luha dia kay makakaon ta na. Kani. Tara. Kadon. Akong naong asa man eh. So pagkuha na ni. Muuni among hinaguan rong hapuna. Ay, trip na to. Trip. Trip. Di bali na kay paghuman ug bali sunod ana haon. Sunod sa haon kaon. Ya. Among kanon mangga. Ang amuang tubig tanduay ha. Atay. Kalain. Among area Alam mo din. di ara. Diri na mo gikuha ang among kuha. So, Ang among kuha. Ada. Isda. Among kuha burod. Burod. gago to kakakuha ka ba tapos bijuan. Tama din oh unya. Oops, tama nang palabas kay man kung naong ani di mo makitaan. Hey! Isan